honest taxi driver ang mi-turn over sa nakit-an niyang 20,000 pesos ngadto sa Lapu-Lapu City, LGU. Siluan mayroon din sa report. Wa gayud mo santop sa huna-huna sa 44 anyos nga traffic enforcer nga si Mervin Ligarte nga ibulsa ang napunitan niyang 20,000 pesos pasado alas 6 kaganihang buntag sa barangay Poblasyon, Lapu-Lapu City. Mato ni Mervin, relibo lang siya sa iyang kauban nga nag-day off karong adlaw ug samtang nagbarog-barog siya sa may Lopez Haina Street, nakabantay siya nga daw may natagak nga kwarta sa karsada. Damo ko ni reeling siya, niya na inisud ka na mag-deliver og karne na multicab. So ako siyang ipasod, paglampas na niya, ako nagibalik, sirado ang railings, muto nakita na ko ang kwarta. Pero wala ko kita nga napoy tao nga niagi pa dong sa merkado. Wala ko idea kung kisi tagya ito nga kwarta. Nipaabot pa siya og kapin sa 30 minuto sa maong dapit kay basin adunay mangita sa nawa nga kwarta. Ug kay way ni claim ni ini, personal niya kining gihatod sa balay ni Mayor Junard Ahong aron ma-turn over ang nakitang salapi. Adyo ko igsoon nga naapod sa ospital pero sa akong huna mamuwa jud ko idea nga akong hilabta ng kwarta kay ang akong huna kato kwarta ha basin kanang lanon gito sa tag-iya kay dako-dako gyud nga kwarta. So akong sa akong huna ako lang i-turn over sa angay nga masaligan ba. Matud sa mayor, kay wa may nakitang ID uban sa nawa nga salapi, gikinahanglang mapamatud-an sa mga buot mo claim ni ini nga iya gayud ang naasoing 20,000 pesos. Posible daghan yang mo claim. So that's the reason why now we will ask them what's the denomination, the indapita sa merkado, posible siya na wagtangan kay mo na ato ang mga posible nga mapangutana sa mo claim, okay? Wala man sa ID. So mo na magpaabot ta kung doon na may moduol sa atong opisina nga mo claim. Ang matinud-anong traffic enforcer nga si Mervin, unom katuig na nga nagserbisyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu isip traffic enforcer. Kanimo Mervin, saludo kami. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.